Ah. Okay. Ang akong introduction, mga igsoon, birthdays and weddings are a very joyful celebration for the Filipino people. No? Kitag mga Pilipino, lahi kita kay kultura. Mga birthday maron sa Ginoo. Ato lang ibutang nga karon ba? Actually, kay natao ang Ginoo. Amen ba? Oh, okay. Number two, mga igsoon, nawa lagi. Oh, sige na ra. Christmas is the most joyful season of the whole year. Limang ka, kita yung Pilipino nga, inig-ingon nag bear, mugawas na Jose Marichan. Okay. Number 3. Okay. It is the time when families prepare for gifts and parties for 1 month. Ako lang kung ibutang 1 month ka ng December, busy na kain na siya. No? Busy na kain na ang mga tao. Ang uban, mangutang. Ang uban, mo palit og PO para lang jud makahatag. No? Ang uban pod, mulikay-likay. Okay. Sunod. Aha. But it is the most painful time for those who are, number 1, in prison. Oh, ay kaguol dali ra tam human ron. Kay kuan. Dali ra tam human kay pakal semantaron. Oh. Okay. So, sakit kay nang mamasko ka sa prisuhan, mga igsoon. O tingali na kay mahal kinabuhi nga tuas prisuhan niya, duaon nimo nagkapasko, maghilak-hilak in town, ikaw sad maghilak-hilak ka because they have been separated from the outside world. Ikaduha, igsoon, sakit kayo para tuas hospital. Angay tang magpasalamat nga maayo taglawas ni ataron dinhi. Amen ba? Oh, kay ang uban guol kayo na masko dito sa hospital. Ha? Imo gyud ang giapil, ha? Okay. Namagod ko'y amigong pastor, ingon siya ang kamatayon sa tao kuno mura kunog salida sa sini. Ingon din siya, nagwali siya vigil, mga igsoon siya, ang kamatayon murag salida sa sini. Kada kunong taong gihaya, gitawag kuno niya og now showing. Okay, mutungol mo ka mo tanaw dito. Oh, di ba? Now showing. Ningon siya, katong dunay gipamati sa mga lawas, igsoon, gitawag sila next attraction. Kung sinang ko sa itong pastora sa ito. Next attraction ko, no? Unya, ang uban may paglawas coming soon. Oh. No, mga coming soon. Uy, next attraction na ka. Ano pa, coming soon pa siya. Kung ginawa pa siya. Okay. Unya, pero ningon siya, ayaw gid mo kumpiyansa kung coming soon pa mo. Kaingon siya, karong panahon na, daghan kayong salidang pirated. Ang coming soon mo kalitlag now showing. Muna, igsoon, Pasko man ron, no? Pugong-pugong Diyos kaon, ha? Okay, ikatulo, mga igsoon, pait sa kaayo ka ng muna Pasko niya naa kay gibilaran, no? Kini mga butanga, mga igsoon, pait jud kaayo. Okay, next. Aha. So atong hisgutag balik kan ang mubo lang yun mahitungod sa the Christmas story. Number 1, when God moves, He can turn the hearts of men. Timan ini siya kanang
ang Dios makapausab jud sa kasing-kasing sa tao, no? Makaliso siya sa kasing-kasing sa tao, no? Timan ini siya, wala gyud imposible sa Ginoo. Oh, bisan pag unsa kagahi sa kasing-kasing sa tao basta hikapo na sa Dios, muhumok lang nagkalit. Unya ma-amaze ka. Munang wa gyud imposible sa Ginoo. Okay, nganuman, si Caesar Augustus, mga igsoon, was Rome's greatest emperor during the time nga nataw si Jesus. Ang gibuhat sa Dios, iyang giliso ang kasing-kasing ni Augustus Caesar nga maghimo siya registration or kanang gitawag census. Kay gusto niyang mahibaw-an pila na ka tao ang nagpuyo sa iyang empire. And by the way, empire dili lang kingdom. Unsay kalainan sa empire? Ang empire consists of many nations. Sa Rome siya naghali, pero nakongker niya ang Egypt, ang Israel, ang ubang mga lugar, mga ison, bisan pa dito sa Europe, nahimong kanang empire. Mao bitaw na ang Amerika giakusahan og imperialist. Ngano man, because ang United States of America lain-lain nga estado, lain-lain nga kuan, pero giusara. Lain-lain man, kay ba mo kada state na lain-laing balaod? Sa USA, dili tanan parehas og balaod. Na ay mga balaod sa ubang mga state nga wala sa uban. Mo na siya ang kuan nga gitawag siya United States. Si Caesar Augustus, mga igsoon, giliso ang iyang kasing-kasing nga maghimo og census. Maghimo og census, mga igsoon. His decree brought fulfillment to God's prophecy. Ang iyahang pag-decree, igsoon, naghatag og katumanan sa mga panagna sa mga propeta sa unang panahon. Nganuman, palihog ko sa verse. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw gamay nga lungsod sa Juda, anha manggikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, nga ang kagikan nagsukad pa gayud sa kakaraanan. Okay, makit-an mo mga igsoon, gipanagna naman daan sa prophet sa wa pa moabot si Jesus nga kinahanglan jud ang Misaya at tumataw sa Bethlehem. Unya, imposible man kay itong mahitabo kay si Joseph ug si Mary, dito man sila nagpuyo sa Nazareth. Mauto nga naghimo dayon ang hari og balaod nga ang tanan nga mga mulupyo mubalik diin sila na tao. Unya kay si Joseph ug si Mary taga Judea man sila, nya didto gyud sa Bethlehem sila nagdako or natao. So mauto mga igsoon nga grabe gyud kay di man matuman ang pulong sa Ginoo kuan dili mo himog decree ang hari. Kay ba mo unsay meaning sa Bethlehem? No. Ang house of God is Bethel. Pero ang meaning sa Bethlehem is bakery. House of bread. Muna ang meaning, mga igsoon, sa Bethlehem. That is why nga nagwali si Jesus ni kalit siya ingon, I am the bread of life. I am the bread of life, ingon siya. Kaya nga naman, gikan man siya sa bakery. Dito siya natao sa Bethlehem. Una, gipada siya, mga igsoon. Okay, now, sunod, when God moves, the faithful will obey. Timan ini siya. Ako lang yung ipaibaw ninyo mga igsoon sa 2026 na arag yun tayo tulog ikinahanglan. Number 1, intimacy with God. Hello, kinahanglan na kay intimacy with God.
through your prayer life. Make your life prayerful. Okay. Ikaduha, igsoon. Kinahanglan ta sa 2026 og faith, increasing faith. Ayaw tuguti nga ang iyong pagtuo mag-anam og kunhod. Ikatulo, igsoon, kinahanglan ka sa 2026 obedience. Kay ngano man, listen to this, ang obedience is like a master key. Ha? In other words, igsoon, timan ini kung mas sinugtanon ka sa Dios, ang mahitabo nimo bisag sira ang pultahan, maabli na nimo kay matinudanon kas Ginoo. Asa man ka nagbase, ana, pastor? Kung magbasa ka sa 2 Kings chapter 3, igsoon, niapil og gubat si Jehoshaphat, si Jehoram, silang duha, unya ang ilang kontra, purting daghana, no? Daghan kay ilang kontra. Karon, ang nahitabo, kanimang gud si Jehoram, anak mong gud ni siyang King Ahab. Si King Ahab nagsigig supil sa Ginoo. Supil ni silang kaliwata. Okay. Lingem tapad, maing gani kay liwat kas Ginoo. Come on, lingem tapad, liwat kas Ginoo. Unya, si Jehoshaphat, okay, kay si Jehoram, king of Samaria man siya, nabahin mang Israel sa una, na king of Samaria, na apoy king of Judah. Unya, si Jehoshaphat, king of Judah, gamay ra nga kingdom ang Judah, pero faithful si Jehoshaphat. Lisod siyang buntogon, kay faithful man siya. Karon, mga igsoon, sa diha nga gnisong na sila sa gubat, pag-abot nila sa wilderness, nahutdan man sila tubig. Ningon din Jehoram, ayay gidata dinis Ginoo aron mamatay. Kay, di ay, sa kaliwat ni Jehoram, why maayong prophecy ang mga prophet nila. So ningon si Jehoshaphat, wa batay propeta din nga makapangutana ta para mahibaw tag unsay planos Ginoo. Ningon ni Jehoram, naaman din si Eliseo, pero pulos man bati ng iyang panagna namo. Ingon din Jehoshaphat, ay, kan atong, ipatawag. So naabot si Eliseo igsoon. Pag-abot ni Eliseo, tinuod yun, niingon din si Eliseo, nganong mangayo mangkag mensahe gikan nako adto ka sa mga propeta sa imong amahan. Giingnan niya si Jehoram. Karon, ningon siya, kung dili palang tungod ni Jehoshaphat, di jud ko moatubang nimo. Wow. Pagsulti ni ana, mga igsoon, ni ana din si Eliseo, bring me a musician. Sa diyang nagsugod og play sa music, ang musician, mga igsoon. Mabasa nimo niya siya sa 2 Kings chapter 3. Nagsugod na dayon og prophesy si Elisha, si Eliseo. Ningon siya, nindot na ba kay pagkasulti niya? And siya, dili mo kakitag ulan, dili mo kadungog og hangin, pero punon nako tubig kaning valley nga inyong nahimutangan. Nga makainom mo hasta inyong mga hayupan. Unya ingon din siya, og dili panaigo, tagaan pagyud mos Ginoo kadaugan batok sa inyong mga kaaway. Diba kay igsoon? Usay sa atong Christian life ba? Mangita tag experience nga parehas atong dito sa Acts chapter 2 nga naay mighty rushing wind.
or kung dili man gani makafeel ta sa Ginoo nga muratag giuwanan, hibong ta ang atong malhibo ng lambawt nga murag na punutas uwan. I want you to know mga igsoon, pwede ra nga dili ingon ana imong experience. Kay ba kag ngano? Because when you become born again, the Spirit of God is inside you. Di ka kinahanglan outside nga, kinahanglan kag ilihans aron ka matumba. No! Because when you begin to believe, tuo ka nga naang Holy Spirit sa sud, when you begin to pray, ma-stir up nimo ang presence sa Holy Spirit, mahibog na lang ka nga naay refreshing mo sud sa imong kasing-kasing, ug unya, God will begin to speak to you. Ingon si si Elisha, you will see no wind. No, you will see no rain, balidi, and you will hear no wind. Yan ingon siya, but I will fill this valley with water. Muna siya igsoon. Timan ini siya, when God moves, the faithful will obey. Nga naman, siya initabo. Si Joseph o si Mary, nilupad lagi ito. Sige. Okay. Joseph and Mary, they traveled for the census. Next. Of course, gipatawag po sa Ginoo ang mga shepherds aron mo visit sa manger. Next. Luke chapter 2 verse 15. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon nato kini nahitabo nga gipahibalo ka nato sa Ginoo. Okay. Mo ni siya mga igsoon. Listen to this. Ang kasagaran nga pahibawon sa Ginoo sa iyang mga plano dili kadtong mga hingatugon. Dili igsoon. Ha? Wala pa. Okay, so makitaan mo mga igsoon nga ang mga shepherd mahibong ka. Nganong sa gabi man sila nanugway? Ha? Graveyard. Murag call center? Joke ra. Okay. Kana mga igsoon, mao bitaw na usay reason nganong dili gyud December na tahaw ang Ginoo. Kaya ang December bugnaw man. Na may part sa Israel nga mag-snow. Grabe ang Israel, naa dito ang 4 season. Ang Israel. Naay part nga tropical, naay part pod nga mag-snow. Oh, inana ang Israel mga igsoon. So, kibaw kita nga dili gito December kay ngano man namay nanugway nga mga magbalantay sa gabi. Okay. And kinigipili ni sa Ginoo because they were still kanang expecting that the Messiah that was promised mga igsoon dito sa 2 Chronicles 7 is mo abot because at that time guol kay sila nga under sila sa Roman rule. Under man sila sa Roman Empire, so they were hoping that the King of the Jews will come aron sila i-deliver pareha sa panahon ni Moses dito sa Egypt. So mao ni siya pagpahibaw sa mga angels nangadto dayon ang mga shepherds o ilang nakita dito gyud sa manger gisulti sa pulong sa Ginoo. Next. Of course, the wise men who journeyed from the east, mga igsoon, sila mismo, nakabantay sila. Wow. Kibaw ka mga igsoon? Amazing kayo. Kaning mga wise men from the east,
saan gibana-bana ni siya nga pag-ingon wise men from the east, gikan ni sila sa Yemen. Unya dili ni sila mga hari. Wise men gyud sila, mga wise sapi. Aw di day. Di day. Wise men kay kon hari pa ni sila, naa gyud unta ni sila kuyog daghan mga sundao. Kung mulakaw ang mga hari niya, ingon sila tulo ka hari. Wasad mo ingon nga tulo ka hari. Wise men na gyud sila. Ang ila lang gifts tulo. Okay? So, they journeyed. Matthew chapter 2, Nagtao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea, sa panahon nga naghari si Herodes. Unya, may mga tao nga may kaalam bahid sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem. Gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natawo na maoy mahimong hari sa mga Hudiyo, na kita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug bianhi kami aron pagsimba kaniya. amen. So makitaan mo mga igsoon nga ang mga wise men niabot sa Jerusalem. Ang problema kay si Herod na insecure. Kay ba mo nganong na insecure si King Herod? Tungod kay dili man gyud siya rightful king sa Israel. Kay ba mo ngano? Nagprophecy na lagi gyud ang Ginoo ni David na ay Davidic covenant, na ay pakigsaad ang Dios ni David. Di gyud mapakyas imo jung kaliwat ang maghari sa Israel. Unya at that time lagi tungod kay ang Israel ni simba maglaing mga Dios, si Ahab nagkuan kanang Baalism, kang Baal, worship ni Baal, mao tumangigsun na ang mga Hudiyo na ilawom hinoon sila sa Roman Empire. No? Primero Babylonian, dayon Medo-Persian, dayon Grecian, nya dayon Roman Empire. Ug tungod adto mga igsoon na insecure si Herod tungod kay dili man siya kaliwat sa Judah. Kinahanglan man jud sa tribe ni Judah magikan ang hari. Mutong pagkaybaos niya sa gisulti sa mga wise men, ni-try gyud siya patay ni Jesus. Ipapatay niya ang mga bata 2 years under. Pero nakasibat naman sila Joseph ug si Mary dito sa Egypt kay gipaybaw man sila sa angel nga kanang patsyon ang bata. So mao ni siya mga igsoon. Makitaan nimo siya nga ang mga wise men, mga astrologers ni sila. They studied the movement of the stars and the planets. No? Na mga nag-study ana karon. No, di ba? Kanang mga astrologists. Makibaw sila nga, uy, naigat dakong katalagman. Mugawas na ganyan ang mga meteor nga kuan. O, naa sila yung mga inana. Mga kibaw sila sa movement sa mga planets ug stars. Okay. Sunod. Aron mahumanta. When God moves, usually the world is not ready. Sa diyang mulihok ang Ginoo, kasagaran yun ang mga tao dili andam. Nga naman. Next. People were sleeping when the Savior was born. Sa diyang nataw ang Mesiyas, wag yun naghibaw. Ang mga tao nangatog. No? Pariyasad nato. Usahay na magpanghitabo, watay kalibutan. Usahay, wawad na kay bao, pagamuntag na tanabay, ibaoy naglinog na gabi. No? Thank you. The Savior was born, pero ang mga tao, wag yun. Na, pagkabuntag, unsay nahitabo. Next. They were doing house duties early in the morning, not knowing that the Savior has come. Next, kaya ito nitiwason. Even the one in charge of the end
Didn't care. Huh? Ato na inex. Ato na inex. Okay. The most painful words on the first Christmas day is this. Ang innkeeper, igsoon, sa diyang si Mary o si Joseph, nihangyo, nga mo check-in sila sa pension house. Ang innkeeper, misulti nila, I have no room for you. Bisan dito sa tiyan pa si Jesus, makadungog baya siya. Kanang bata na pa si imong tiyan, imong storyahan, makadungog pa baya na. No? So ay kunog mamdos. O joke lang. Sakit kayong paminahon, mga igsoon. Unsa man, palikog click. Ay, ay na lang na. Ditso na lang na. Kay bawo naman tana. There was no room for them. Even today, igsoon, when someone shared the good news to you, sakit kayo moingon ka, I have no room for you. Sunod. When God says, I want to meet with you in prayer, moingon ka, I have no room for you. Busy kay ko, Lord. Busy ba? Nga sige malang kag-browse anang imong Facebook? Sige lang kag-li anang imong GCash? Sige lang kas imong email? Sige lang kag tan-aw sa imong TikTok? Ay, dili na, Pastor. WhatsApp naman. O Instagram, IG. Class na mo da. Okay. Next. When God says, attend a Bible study for you to grow. Sakit ka yung paminahon, ginumingon ka, I have no room for you. I have no room, I have no time for you. Sunod. Kanigyod. When the Spirit of God said, let's meet in church today. Ayoy, nayuban mga Christian, gihimo ang pag-attend og church optional. Attending church is not optional, mga igsoon. It is compulsory. Kaya ba kag ngano? Because kung makasimba ka, ang tibok simana hanayon sa Ginoo para nimo. Ma-feel yun nimo. Basta di ka kasimba nga, there's something wrong yun. Ang imong mga adlaw, mga igsoon. Next. When Jesus said, I want to stay in your house. Nyamingon ka, I have no room for you. Nga naman na, pastor. Tungod kay naay mga Christian, inig-anhi gani sa simbahan, murag yung santos ug santas. Pero adtos ila mangtas. Maglago po usahay. Inigduaw na to nga buslot pang bungbong. Siya ni oy. Una siya maigsoon. Okay, sunod. When Jesus said, can I go to work with you? Samot na. Balaan kay ta sa church. Inigabot na sa mga trabahuan. Musalgag yun tas mga green jokes. Musagol yun tag mga green jokes, mga igsoon. Unya, kay nagunaon na ta, wabitaw pastor din, di kadungog. Naamay na kong pastor dito sa papaw. Mga igsoon, ang chief shepherd, mga igsoon. Kami, mga under shepherd naman naamay chief shepherd. Ano sa'yo next?
Mao ni nakaparat. We only remember him when trials and tests are unbearable. Minumdum tas Ginoo ka ng grabe na kay problema. No? Unsa man mo limaha. Ato nagian ron. 2025, number 1. Oh. Grabe, kusog na kayong ampo paglinog. Mubora kayong ampo. Lord, tabang Lord. Na construction dito sa Davao, igsoon dito sa ibabaw sa iyang gitrabahoan nga building. Iyang singgit. Tabang Lord. Gagmay pa kong mga anak. Tapaita. Letter B. Storms. No? First time ta sa Cebu, nakaagi grabe nga storm, daghang nangamatay. No? Sa unang panahon, if you remember, dito sa Ormoc, gibanlas ang pila ka village, daghang patay. Grabe mga igsoon, kay nga naman, gibakho na lang ang lubong nila kay purting bahua. Lain patong sa Tacloban, sa Yolanda, mga igsoon, nga ang mga patay ginangasablay na lang sa mga kural. Dugay kayong naka-recover ang Tacloban. Nga apil gyapon ang Ormoc, na gyapon yung nangamatay. Pero first time ron ang Cebu, mga igsoon. Munang nanay mga tao nga nagtawag sa tibok Pilipinas nga maghinulsol na. Mubiya na sa mga dili tinuod nga Dios, mga igsoon. Muna siya. Wa mo kabantay? Ang sinulog ron, dili na kayo aligre. Sa una, December 1 pa. Tagka na kay decoration mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay nanay nakahinulsol. No? The storms nga miabot mga igsoon, the floods, mao ni siya ang atong mangyunta mahinumdum na tas Ginoo kon moabot ni ang mga problema nga kuan. Okay, mao ni siya pinadakadako na kong question karon. Nakay-question niya. Oh, dara, question. How many Christmas party have you attended where Christ is not there? Pila na ka Christmas party nga imong naatinan nga wa dito ang celebrant. Wa dito si Jesus ang naa dito si Santa Claus. Hello? Napa. Kay ba mo kisay naa dito? Si San Miguel. Kinsa pa? Si Kulapo. Si Emperador. Si Red Horse. Si Tanduay. Mo'y tuwa dito. Wa po ko na hunaan na. Mag-Christmas party, gasilong tag-huna-huna sa atong bonus. Sa 13-month pay. Kanta pag, ibigay mo na. Makitaan mo mga igsoon. How many Christmas party nga nag-uol ang Ginoo? Kay niingon ka, I have no room for you. Kanindot unta nga sa atong mga Christmas party, kuyog na to ang Ginoo. Mo ni ang message sa Ginoo para nato. Make every Christmas party. Dili ang Christmas party, kundi every party nga naay Ginoo. No? Nindot kayo nga naay mga prayer, naay sharing of God's word, naay mga testimonies about God. No? Kay mag-glorify siya.
Unya, kung mag-glorify ang Ginoo, i-bless niya ang maong business. No? Ngay usa ka firm nga nindot kayo sila og kanang kanang core values. Sa to, high. H-I-G-H. High ang ilahang kuan. Unya, ang number one ko no, honor God. Sa H, honor God. Unya, ang I is integrity. Ang G, nakalimot ko. Gcash ko. No? Wow, dang high, you know. Nakalimot ko. Good. Dara, gratefulness. No. Unya, ang sa to ang H, yes, honest kanang obo na siya. Honesty, integrity, unya, sa to, honor, integrity, gratefulness, o honesty. Muna ilahang kuan mga igsuon. Lipay kay ko ganuman. Every time mag team building sad sila, ay pastor ang tigdala nila sa team building. Nya every kuan naagyoy mga word nya kanang ang mga tukar sa music, mga Christian song. Ang by the way, mga igsoon, timan ini siya sa atong games karon naatay mga games nga ang unag kanta na ay premyo. Nami mga -1 ang makaunag kanta na ay premyo. Muna siya magson. So timan ini siya, my prayer is that ang atong mga party naa dito ang Ginoo. Muna siya ang challenge. Why don't you say to Him today, Lord, come into my life. I have room for you. Igsoon. Nga kong challenge nato tanan sa 2026 nindot yun nga naatay full commitment sa Ginoo, tinibuok nga commitment sa Ginoo nga moingon ka, Lord, ikaw ragyoy na ay lugar sa akong kinabuhi. Manindog tang tanan mga igsoon.